Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Maukining usa ka lalaki nga taga Purok Alindahawa, Barangay Bago, Don Salvador, Negros Occidental. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Ruel. Ma, pa, mohang yun ko ninyo nga, muskwila ko, grade 11. Murag lisod man na, Ruel. Uy, kay nahibaw bitaw ka nga lisod ka ayot, ah. Mauna dong. Unsar ko rin atong pangita, pagpangumarag yun. Tabang ilang ko ninyo nga makaskwila pa, ma. Kaya kung mahuman ako ng grade 12, mangita mo niyo kong trabaho. Amo palang sabutan ni mama ni mo, ha? Kung mahimo ka ba nga makaeskwila nga wa patay kwarta? Huna-huna aha kung mo eskwela ka. Adto pa kag syudad. Unya, mangita pa tag imong kapuyan. Ako pangutanong ng akong mga amigo pa, ma. Basin og may kaila sila nga barato rang binuhan. Kinanglan makaskwila gid ko, ma, pa. Adto lang kaabang dol sa mga abangan bay kay barato ra dito. Tinuod, bay Mervin? O lagi. Ingnas mama ug papa nimo. Aron dur kay ta. Sige bay. Ay. Usabad. Kung sunado yung ka kami eskwela, no? Oh, lagi pa. Sige. Usugot ko kami eskwela ka. Salamat pa. Pero kinahanglan nga maagwantag yung kaskalisod, ha? Kaya usawal, pobre man ta. Sige na ba? Kaya ako na ko. Ang importante nga makaskwila ko. Yes! Grade 11 na kita bay. Lagi bay. O lipay kay ko bay kay nakaskwila gitaon ko. Maning kamot lang kita bay. Nga makahuman kita sa eskwela. Pero Will, may klase ron. Suwan, kuy ka mo? Asa man mo bayra din? Ang guna may katuban. Aron nami ang bawo sa espilahan ba? Ika? Sige bay. Kuya ko ninyo. Ay, kapuya din yung maguna sa katuban ay. Pero, agwantahon lang nako ni. Aron nako'y pang-bounce sa eskwelahan. Kumusta man ka din, Ruel? Paigid ba? Sahay, wako'y tarong kaon, kay wam ko'y kwarta. Muna akong giingunin mo, nga lisod kayo kung may eskwela ka. Kay wako'y kasuporta ni mo. Kay kuwang akong kita. Sige lang pa. Mangita lang ko paagi din nga mabuhi ko. Gutom man ako eh.
Saom na ko ini. Nga, huwam gid ko'y kwarta. Hoy, Ruel. Sa magagugpang ng naon mo? Ano ba? Gutom kay ko bay. Nya, wako'y kwarta dre. Ha, para si tayo ni ba, yung kwarta. Bay, pwede mga yung piso ni mo. Ako lang ipalit og tubig. Aron, bawa ning akong kagutom. Yun sa? Timing kayo, di ba piso? Oh, ano yan? Salamat ba ya? Roel! Dong, Roel! Pay, tawag kayo ng gila ko. Nang? Dali ragod ka diyot! Nang? Permi kong makabantay nimo nga kunting snacks na gani. Dili gyud ka mo snack. Saon, wam gud ko'y kwarta nang. Karon gani, gutom kay ko. Abi nimo dong. Naluoy gyud kong nagtan-aw nimo. Unsa man. Musugot ka nga mutabang-tabang ka nako dinhi sa kantin human sa klase nimo. Ha? Akong ingnon ang tag-iya ining kantin nga patabangon ka nako dinhi. Walang kay sweldo pero libre kas kaon dinhi. Sige nang, musugot ko. Ang importante nga, malibre ko sa kaon. Hako taning duha ka sako nga basura dong. Ilabay ni sa gawas. Nang. Wawa ning akong gibuhat eh. Nagdago ning duha ka sako nga basura. Ikatawan ko sa mga estudyante nga nahabilin din sa eskwelahan. Bahala na sila eh. Hindi na ako sila tagton. Ako na ning ilabay aron makapauli na ko. Bay, Ruel. May kay niya na ka, bay. Nga naman di ba eh? Niyan yung magudang tagian yung boarding house, bay. Nangita ni mo. Hala? Basig maningil na to ba eh? Na, murag maugin na, bay. Mubalik ko na to siya ugma, bay. Maayo kay naabtante ka, Roel. Ate? Gahapon regugo nga nagsigig atang-atang nimo nga mauli kay maningil na ko sa abang ning imong gipuy-an. Te, buhang yun ako ni mo, te. Sa sunod adlaw lang ko mo bayad. Wapag ko'y kwarta, te, oy. Wapam gud mo ris papa. Pagkagamay ragud unta ng imong bayranan, oy. Pila ragud ng 200 ang buwan pero naglisod pa yung kagbayad. Pasensya na ka, te, ha. Wapag ko'y kwarta. Ani na lang. Ugma, Sabado man, wa man kay klase no, na ako ipahakot nimo nga kawayan, aron maimpas ang tulo ka buwan nimo nga abangan. Sige, te. Kapunik ako. Wapagin mahuman ako ugahakot ang kawayan. At usulan ako ang kakapay. Aron maimpas ang akong abangan sa akong gipuyan. Kalahin sa kong lawas eh. Bay, Ruel. Bay. Una lang minimo, ha? Sige, bay. Uy, kamusta ka? Lain akong lawas, bay. Kainit ko ni mo, good. Gilantan ka? Oo, lagi, bay. Uy, delikado ni da.
Pero may makatiman mo din eh. Ha? Aka diyo ta. Mangita kong tao ba nga makakuha ni Papa ni mo. Ipakuha ti ka din eh. Higop og maayo aning utan aron maulian ka. Nya ining human, inom og tambal. Salamat, ma. May gadi kay naaday nakapahibaw na kung gihilantan ka. Nga na. Idalin ta kong kuha ni mo dito. Naunsa man di ay kadung nga gihilantan man ka, ha? Sa sobra tingalin akong kahago, ma. Pa, maong naingon ini ko. Maubin niya akong giingon ni mo, ha? Nga pait kining atong kahimta. Nga eskwela ka, uya, kuwang tas kwarta. Kung muundang lang ka kasi pag-eskwela daw. O tabangan lang kunin mo din sa bukid. Dili pa. Di sagod sa'y mahitabo. Mupadayon ko sa kong pagskwela. Ruel, Ang buhay kong minsan ay walang direksyon. Tila kay lupit-lupit itong panahon. Huwag kang mawawalan ng Usahay, lami na kayong isurrender. Tungod sa kapait o kalisod nga ako nahiaguman. Pero sa gihapon, nagpabilin kong ligon. Aron, maabot na ko ang akong mga pangandoy. Sa pagkakaroon, padayon niya pang pagskwela. O kung kinsa rito ang ganahan makig-friend ako sa FB, mao ni ang akong account. Roel Palmares Estemar. Dinhin lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.